magpakamatay lang ko. Wala, sige! Ayaw, dugaya! Sige! Ambak! Pugis ako. Sige. Ay, ambak! Sige, ambak! Ay, dugaya! Sige na! Mapiyan ko. Hay ko no! Ah! Hello, Marwan. Okay! Sakit ang mabuhato na kipani, oy. Saka ako kaistorya sa mga asawa ni nga. Asawa man nga. Lugi yung negosyo yun. Ita ni, oy. Asawa na ko ba? Grabe mo ba itong tigre? Ita ni. Saka ngayon mabuhaton sa nga. Masulbad yun ikong problema ba? O ako kasi pasabtog maayo, no? Nya, so, dako-dako na ba na yung pagkalugian yun? Ano na siya, day? Ano man ang bana natin ng ligo? Simulayat na dito ba? Doon ko na nato, ti. Bana manilin, no? Bana natin manilin na. Mailhan man mo kaparihaghay ka ba? Mura mati na bana manilin, bro. Sama ka. Bana na natin manilin. Awang height, o. Manilin kay ate height. Manilin kay height, o. Ano sa ginamulta na ito, tumuli. Uy, Albert? Oh, Albert tadi ay. Ano sa Albert? Lagi, ako dito ko problema na yun. May kinaabot mo bakit? Kali, negosyo na mo ba nga isali gitu sa mga asawa niya. Asawa man. Bankrupt lagi. Bankrupt niya mo. Ano, negosyo? Hindi nga. Naasig nga, wagod, wasa mamayad ba mo na? Babae, siguro ka. Wala, wala ko sagli sa ginana niya. Ang kualan jud problema. Nalugi, lagi wala ko matarong og manage sa mga negosyo. Hindi na ako, ko. Sus. Karon lagi, magkulay nunaan lagi. Mura ko, nakuan ba? Nuna lang gikog dautan lagi. Ha, mauna ka diya. Mulay, bro ka diya, no? Sa may solusyon ni ko problema. Sus, ayaw yun. Ayaw. Ayaw, dugaya. Ayaw, dugaya. Kampuhan. Sa ano ilang solusyon? Huwag Sulba mong yun yung problema subukan. na ko. Masisira ang buhay mo. Matay. Lamlaman. Bahala na lang. Patay. Mudayon ko no niya. Ako asawa. Labong paking kugon. Saon. Bahala na ni. Bahala na lang yun eh. Ay, patay. Kailangan yun na ito. Mapian siguro kuhan niya. Sa gibuhato na ko. Mamba ko diyan. Mataga ko. Sus. Mapian ko. Mabalik-balik ko. Sabsab diha. Na. Gusto na. Day! Day! Ay! Day, nga naman, Day. Imo palalag, Victo. Lalag siya, no? Oh, si Albert. Oh, naa dito sa Taytayan, ay. Ano sa mga tawanan? Kanang bagong gini mong Taytayan, diya ba? Oh. Hala, imong bana murag mo ikid dito sa Taytayan. Hala nga naman, unsang sa gibuhat ani niya. Napalpak na po siguro ni, ay. Kaya atong ni Agi. Among negosyo sa siya sanggi pabangkrap na. Gusto pa siya magpakamatay. Kaya mo gihadlok magpakamatay kuno siya basin mauna po ning studio mo nahuna ron. Na adito day ay ato adito day. Tuti. Ako to adtoon di may makatilaw jud nako. Sus. Paulang. Pud ari on. Kamatay isugan. Ato tanaw na to. Bahala na ni. Puslan man. Magpakamatay na siguro ano eh. Bahal. Ano na po kadiha? Kanaw na po kadiha? Unsa na susi mo nahuna? My loves. Oh. Nabankrupt tong negosyo. Mana mauna sa lagi? Ikapila naman na imong gibuhat. Pila naman ka negosyo ang imuhang gipabangkrap ha? Napalpak lagi. O mao na diha unya. Magpakamatay lang siguro ko. Ay sus, Pugi ko ba? Pugi ko ba? Pagpuyo kana o pagpuyo. Pagpila naman ka imong pagkamatay karon buhay gapon ka. Eh ganahan di ka magpakamatay ko. O aron matapos na ang tanan, gipuros problema migatad na ako kay baba ka. Ang ako mga friends, ako ra ang libakton kay wan ah. Nabangkrap na punta. Sige, magpakamatay lang ko. Wala sige. Ayaw dugaya, sige. Ambak. Pugi sa ko. Sige. Magaling kang Ambak, kupal sige ka. Ay dugaya, sige na. Hay ko no. No. Ah, Hello, Marwan. patay. Patay, sige ba? Ang patay, di ka mamatay anay. Mapiang-piang. Pugi ko ba? Pugi. Pugi lagi ka mo pugong. Pugong, sige. Sige. Oh, Pagkamatay. Sige.
Magpakamatay na jud ko. Oh, sige. Ayo, Buambang, ayo ito ko Ay, mataga ko. bahala ka diha. Bahala lang ko diri mataga ko ako ah. Magpakamatay jud ko ani. Bahala po sila naman ni Jesus Ginoo. Ay Jesus, hapit ko tagak. Sus. Makalagot gyud. Tag-an pa dyan lagi ko. Ay, patay, magpakamatay mo dyan ni. Sus. Ang sao naman lang. Ako makonsensya mo sa taan ni. Uy, ba, narabag yun din ako na. Akong balikon. Pos na maiwan na yung nagmahal. Tayo mo. Ako mo ganing ambak. Nagduduha lagi ko. Mapiyan ko. Ginoo. Pwede lang mo ramas. Ano Yeah. mo ganing ambak? Ay, lugaya. Ya, muamba ko sa unta mga dako bagay ko kwarta sa bangko. Wa pa mabalhin si mong pangan rabasos. Wala. Nya, Dati kay kwarta sa bangko nga lang. napay dagano eh. Nya kanang napagoy yutar ba nga 5 hektarya. Wa pa niya mabalhin si mong pangan. Ala ka na, oh. Kanaog balance. Ayaw, magpakamatay. Ayaw jud ko pugni. Kanaog. Magpakamatay na jud. Dili ka na kayo in town. Kaya ano, sala ka na. Sala ka na, ginoo. Nausap mo. Pinaya kay mataga ko. Mayabs, ayaw in town anak Jesus. Sa ato. Kung usagin sa ginoo, usap pa. Ayaw sa pag-inanag, dili pa wahi ang tanan. Pwede pa na ito Wala lagi. makuha ng ato ang negosyo. Abi wa pa mabalhin ni mong pangan sa akong kwartas bangko. Dili, eh. Ay, ikanay pagkamatay. Oh.